morning. Ning time guys. Makita nato nga si Mr. gahangad-hangad aning puno ang slubi. Kay nahadlok siya ani guys kay duna ra bay bagyo. Habog ra ning maong lubi. Ani sugot ng tag-iya ani guys nga amo ning putlon. Ang nakasisti ani kay inay kay nisugot tag-iyag putlon. Wa na may noon pud may kwarta ani guys nga ipalit og gasolina. Mo nang naghingaw jud ko ani guys kay nara bay umabot nga bagyo. May gani kay nasubay ro ni Mr. Hunas na. Mo nang baw kanus ara ni matumba guys. Ani pa dulong si Mr. sa may suba kay natingag yud migdako kay tungod sa habagat guys. Pagkakaroon hunas naman mo ni subay mi ani. Dako na kay kausaban ni among suba karon kay ang bunbun na nas tunga-tunga suba. Padung bukid. Mo na nga among gisubay guys. Nitisting kog tunog aning tunga-tunga aning suba guys nga nay bunbon. Ara man nung hangudlo ka guys kay murag mo tilabho ka. Dili pa kay ligon ang maong bunbon nga nas tunga-tunga sa suba. Murag huyang pa wa pang bantok. Mao na nga wa kong padayon pagtunob anang tunga-tunga guys nibalik ko aning daplin. Ato makita guys oh. Nanas tunga-tunga ang bunbun. Aw hinoon kung mo baha, makuan man ni siya ka ng maanod na hinoon, for back to normal na po hinoon ni. Pagkakaroon ka kusog mga habagat, gihandos jud ning maong bunbun, hapit na niabot sa may tulay. Atong makita guys. Mao na epekto sa habagat. Nga gipaluyon sa bagyong Ferdy. Alright, pito guys. Unas toon pero as loud guys, gaputi-puti gahapon habagat. Habagat ang hangin bound kaayo. Wa pag usa na mo nakapanagat ani guys kay delikado kung malunod ta di katida ba natong pambot. So wa joy nanagat namo aning dapita. Nagsingabot na jud ang bagyong Ferdy guys. Sugod na jud hangin. Lain na pong problema na mo ani. Ubusog ibaba ang problema ni guys. Sa ubos among problema kaning bawod. As ibabaw kanina pong lubi kay kusog ang hangin oh. Mura jud na among gikabakan guys kay iya yung panahon ron. Habagat. Og ni sakay si Ferdy ani guys. Og di Dako ra baga jud ang dagat. Guys, Dako og bawod. Og kining akong iyaan guys na baka na jud gakalingaw hinuktok kay kanus pa yung tamuluran ning bagyo muuli na kuno siya dito sa Surigao. Natanggon jud siya diri sa Valencia guys. Mao na nga sige lang maglantaw taos laod, lantaw sa dagom. Ambot og kanus pa nimo linaw. A few moments later. Dakong sunog ganito po ni among lugar guys.
Hala guys, wala ito magtuo guys na Mura ka no sa entero merkado nasunog ani guys. Mamong gihuna-huna kinara manghabagan o baon. Pero subulang barangdungon guys kay magi ako nakita nimo ako na tanaw ang among merkado sa lungsod sa Valencia guys. Nasunog na. Eh buong ganyami kay person yung wangwang sa bumbiro. Baliw sa sinugdan pero kadugayan guys ni guwa man ang itom nga aso mo na nga nasuta jud namo guys nga nasunog na jud ang merkado sa lungsod sa Valencia. Kaluoy sa mga taga Valencia noon guys, gihabagat gibagyo og nasunog pa jud ang among merkado. Atong makita guys. Dili ko kasay sa inyo guys ug unsay hinungdan nga nasunog ang among merkado kay niara man ko sa atbang. Awa na ko kugi maglakaw-lakaw guys kay dagko ang dagat, bawod hangin pa. Mo nang wa jud na ko masuta ug unsay hinungdan ang sunog sa merkado sa Valencia. Timing kaayo guys kay sa pag dako jud sa kayo, wa jud diha ang wa mo habagat ba, wa mo hangin. Kay kung hangin pa guys, murag ripyo jud tibok merkado galing kay hunas naman guys, murag ni pundo ana ang hangin. Mo na nga wa pod kaadyoy hangin na hitabo, mo nang wa kayo makuan ang wa kayo maripid ang merkado guys. Nagpasalamat lang po ta guys kay ang kasikbit nga mga tindahan wa pod mga ugdaw. Pero nagrabihan jud kuno guys ang karinderya og ang mga chinilisan matud pa sa istorya guys. Mao na nga swerte pod kaadyo kay way hangin.
Yautan kong kapayas. Bo, naapula naman yun po ng sunog, ah. Naradadig ko man ko ng Glencore. Ha? Naapula naman po sunog sa... Ang bakulit, oh. Oh. Ano dyan, yung kaugma po, an? Ano, why kuan? Bawa ko kay ba, kung say kuan? Karungan yung ito, murag bawod man yun. Oh, lagi. Mamatir ta ugma o kung say kuan. Martis ugma. O karon ako kasi manahon na larga. Hinapon na ba yan? Kahilakon. Ang may mo bisita na yung tagahain.